11 anyos o ang 12 anyos ni nga higala ang nangaangol human namunit og pabuto niya giduslitan. Miawhag ang kapulisan nga di mo kumpiyansa sa pagpamunit sa gipabutong firecrackers gumikan kay posibleng aduna pa kini nahibiling pulbura. Si Chona Carrion sa report. Mitala na ang dakbayan sa Mandawi og tulo ka mga biktima sa pabuto. Pasado alas 3 kagahapon nalandig sa Mandawi City Hospital maong duha ka minor de edad nga lalaki. Nakahiagom og paso sa dughan ug naw ang duha ka bata nga taga Barangay Banilad human mibuto ang ginagkutan nilang pabuto nga ilang pinunitan. Giingong napunitan nila ang pabuto sa Barangay Kasuntingan, ang usa ka bata nagunit samtang ang usa nagdagkot sa pabuto. Namunit Ribintador din mo gyapon mga bata magyapon. Giawhag ni Entoma nga dili mamunit og pabuto bisan pa man nga mibuto na kini kay aduna pa kini nahabiling pulbura. Hinuon matud ni Entoma nga mas ni minos ang mga nabiktima sa pabuto karong tuiga itandi sa miaging tuig nga adunay 7. Ang hinaot tatang wa na tay mosunod og punit, basog na pay punito nila ron. Sindihan sa balik, maapas pagyapon sa kaswalti. Uban ni Godfrey Rillian, Chona Carrion, Balitang Bisdak.